Mayong buntag kanatong tanan mga igsuon diha sa Hillside Assembly of God Church, sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Nagapasalamat ko nga wala gihapon na putol ang atong connection sa communication nato sa matag usa, labi na sa atong connection diha sa Ginoo. No, hinaot ko nga nagpabilin gihapon nga lig-on ang atong pagtuo taliwala sa panahon karon nga gitugot gid ni sa Ginoo nga mahitabo tungod sa usa ka katuyuan nga para moabot gyud ta sa punto nga wala nay laing saliga nato o hupta nato sa atong pagsalig ug pagtuo, gawas lang gyud sa Ginoo. So nakabalo naman tanon lisod gi kaayo mahimo ang baksin, daghang mga nang nihimo og baksin karon ni attempt pero dili gid siya 100% nga makaayo. So I believe gialaw gid na siya sa Ginoo nga taud-taud gyud pod nga wala gyud na himo ang tinuod nga baksin, kay para gyud nga katong mga scientist or kinsa ba na ang mga chemist nga nagahimo ana nga mga tambal mo salig gyud una sa tanan sa Ginoo. Ilag yung i-acknowledge ang Ginoo nga maoy source sa kaalam ug kahibalo ug wala nay lain pa. So bisan pa kanato nga naa karon sa tong sa tagsa-tagsa ka panimalay, gialaw ni siya sa Ginoo gyud para gyud nga ma-realize nato kung unsa kabililhon ang panagtigom pagsimba nga hiniusa. So usahay mo ra ginabaliwala lang nato ang fellowship, or karon mo ni panahon nga gipamingaw kita sa Ginoo kung unsa nang pagsimba. Siguro dili kaayo valuable sa ato ang fellowship, pero karon masense na nato nga importante gyud nga magkahiusa, magkatigom sa pagsimbag pagdaig sa Ginoo, kay nadiha ang panagdinasigay, panaglinig unay sa atong pagtuo maigsuon. Kay wala kita kabalo no unsay kaugmaon nato, anytime pwede ra kita mabiktimaan nga virus, pero tungod sa kamaayo sa Ginoo buhi ka karon, virus free ka karon nga nagsimba o nag-alagad diha sa Ginoo. So mora na hupta nato maigsuon sa tanang pagsaad o mga saad sa Ginoo, iya ginang tumanon, isa na lang giwala niya natuman nga mga promise sa iyang sa atong kinabuhi, mao gyud ang iyang pagbalik. So much better nga before siya mobalik, na makablagan ta niya nga nangalagad diha sa Ginoo ug nagdaig diha sa Ginoo maigsuon. So ingon ang pulong sa Ginoo, do not be weary of doing good, for at the proper time you will reap a harvest if you do not give up. I will really claim the promise nga naaani nga bersikulo maigsuon nga kung padayon ta nagbuhat og unsay mga maayong butang para sa kaymayaan sa Ginoo, naagi reward nga atong maani maigsuon. So let's continue to praise God in spite sa tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Kani nga kanta gi-request ni Mami Tina, no, taod-taod na ni nga request niya sa kuha, pero karon pagid siguro nako ni makanta kay murag tungod sa kabisi siguro sa kinabuhi nato nga naara ta diri nagsigig-higda, murag laay na gid kayo, pero atong daygon ang Ginoo sa mga alawiton maigsuon. And I believe nga God will honor sa mga kasing-kasing gasimba o gadayeg diha sa Ginoo. So praise God, hallelujah.
buhay ta maigsuon, dili gyud nato kalimtan ang pulong sa Ginoo kung unsa may mahitabo sa atong mga kinabuhi ug agian sa atong mga kinabuhi. Let's claim the promise of the word of God. God bless. More power.